naman, unsa man ka? Kulata ko dun. Kulata ka? Kulata ko kasama. Asa na kulatan mo? Usawa dun. Aninduta to dito, oh. Piya. Naglanggam nga maglangoy. Ito, oh. Sus. Kabay na akong kuhan ba ya? Dapat magingana ng dira kay para lahutay ba? Ingana mo gid na ang kinabuhi. Dapat magseryoso ta kay magdabay tag kwarta sa tong pamilya na. Migdalog sa kwarta sa tong pamilya. At ang sila pakanon og lami. Pagdaong ginato sila kay may mapinanggaon man ta. Oh. Sabay ko dun. Oh, nga naman unsa man ka? Kulata ko dun. Kulata ka? Kulata ko kasama. Asa na kulatan mo? Usawa dun. Mo usawa? Commander. Nga naman. Puta ko purma ko dun. Basta lang nagkuag ay bagsa na eh. Yun sa man ka. Yun sa magkapag-away. Gihapa ko kaha dun. Kaha. Baso daghan. Pasudagan. Nasudod na sabak kong naong dun. Pastil lang. Tabagi ko dun. Tabangi ko dun. So may katambag mo na dun. Ako dol. Battle husband ako dun. Ako dol. Di ko mapa-under sa asawa dol. Makasawa ko dol. Di ko mapa-under. Ayaw pagingana dol. Mapa-under dol. Kay di ko na maayo dol. Dapat magtinarong na sila. Kay ikaw ba yung naghanap ng nabuhi? Ikaw ba yung nagkuhan og kwarta? Ano ba? Dapat panggaon po ka nila. Naunsa naman imong... Naunsa man? Imo nagpablatter. Hindi ko pablati dun. Bahan mo siya dun ng usban. Usban? Pastil lang. Kapihan na lang gud anak gud. Isuga gud ani mo pares gud. Iso gid. Yun sa dinan mo. Wa din mo gila-ila pag bago ninyong guan. Di kay. Imo na dayong gipakaslan. Ingo naman siya dun nga. Basta, Ha? ano to, basta, tuwan lagi ko nung, basta kami na, iya kong pagkaon og maayo. Pastil lang luuya sa nimo. Uy, Noon. naunsa naman taon nimong naongo. Luuya sa nimo daghan ani mo gaibags ay. Sus. Ako anadol di ko masugot oy dili ko ganahan anang inganaon ko ay. Kita ba yung inabuhi sa tong pamilya? Kita ba yung nanghanap pangwarta, di ba? Wala lagi. Laina ko na oy. Kitis kong part, dako itong lawas, bunugon ro. Di pakita ta si mong lawas ni. Pastilan dako sa imong lawas na magpa-under ka sa mong asawa. Naunsa naman taon ka? Wala gyud kay pag-usap. Ikaw dul, dili kay ganas mo asawa. Ay dili. Mas isog pa ko sa asawa. Usa na ko kasitsit. Ako asawa mangurog. Duta ni mo Na. asawa dul. Mangurog akong asawa. Hadlok yun Nya. mo. Kanang matulog ko. Di gyud ko pa disturbo. Kay di gyud ko ganahan disturboon gud ko. Yawa ni mo Na. ka dul siya. Ya, inigting kaon. Halos wa sila sudaan kay hatag din na nako magi kunalagan mo ingon nga. Ay ayo ana, dapat mga untag pantay ana ba nya. Ambot og ngano unsay nako sa asawa nga. Pakanon magigug maayo. Nya. Sa dul lahi mo dul, bunog dul. Mao lagi. Kat gamay dul. Pastilan ako. Kaha ali di swapak na dul. Akong ika-advise nimo, ayaw gid pabunog sa imong asawa. Kay di gid lalim. Di gid lalim sakit gid kaayo. Sorry. Di ba? Advice mo na dul. Di gid lalim. Okay. Ako masag gani. Sakit tayo. Bangas ka dul. No, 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 no.